Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala, adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 4 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2024, no? Padayon ta kay mahigala sa ato nga mga buhaton ni ini kamuntuhon. Mayroong mahigala, no? Ato deng timbayaon og may muto ang atong talahorong obispo, Bishop Rodito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang mga kaparia atong manager usab dito sa Actin Basay sa Happy FM, no? Si Brother Elmer Lugatiman. Kumusta naman ka, Brother Elmer? O ang tanan gid nato nga mga kaigsuunan mga higala nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan na hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Aboy no mga higala, padayon kita sa atua nga mga buluhaton, no? Samtang nga naminaw puta ginagmay ni ato ang programa sa kahanginan sa DYWC, inyong tingog, inyong radyo o inyong manusab sa kining Happy FM din sa Actin Basay o inyong manusab sa atong teleradyo. Hala, no? Mayong mudto na kan natong tanan ang hinaot kita nga ana ang kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Sabi na mahigala, gamay adjustment lang, gamay lang. Okay na. Okay na dagay ni mahigala, no? Sa palantar mahigala sa ato nga mga buhat tunod ni ining kamuntuhon. Abano ari na kita mahigala sa atong Saint of the Day. Boy, no? Pizza 4 karon sa Setyembre, kinsa man ang ato karong Saint of the Day. Sigundiri sa atong listahan, September 4, ang ato karon nga santos walay lain kung dili si Santa Rosa sa Viterbo. Daghan man ning Rosa mahigala, no? Santa Rosa de Lima, napoy Santa Rosa sa Viterbo. Nya kini si Santa Rosa sa Viterbo, taga Italy kini siya na tawo ni adtong 1203. No, even as a child, she had already had a good desire to pray and and to care for the poor, become a secular Franciscan, and of course sa iyahang kabatanon, no, nahimo siya nga usa ka maayo kayo nga magtutudlo dinha sa kabataan dinha mismo sa kining diha mismo siyang lugar, no? Kuan siya kana bitawng street kuan siya teacher, no? Manudlo ba sa mga bata diha mismo gigalas mga kadalanan. Niya spent the life of prayer and penance in her father's home, no? And of course nahalad niya mahigala ang kinabuhi sa pagpangalagad ngadto sa Dios, no? Ang iyang pangalan mahigala nga atong santa karong adlaw, Santa Rosa sa Viterbo. Nahala, no? Padayon kita, ari kita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Si Archbishop Jose Advincula dito sa Cebu, dito sa Manila, nagpahinumdum sa mga membro sa Knights of Columbus that they should be sign of hope, no? Nga sila mismo mahimo nga matud pa ti mailhan sa paglaom, no? Ti mailhan sa paglaom, no? Mo kana mahigala ang gitudlo usab ni matud pa ni Cardinal Jose Advincula dito sa Archdiocese of Manila. Balita mahigala gikan sa Vatican, clean energy require renewable sources and responsible consumption. Manano kay kuan malagi ron mahigala, no, ang atong talahorong Santo Papa si Pope Francis, particular po siya kabahay ligi ining
anon matubag kining climate change may gala gani usa sa iyahang mga gipanghimo nga mga usa sa iyahang gisulat nga ensikliko mao kining Laudato Si, no, kini bitawng ensikliko kabahin sa pagpanalipod usab sa kinaiyahan, no. Sumuna nga karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si ang ato karon nga gihinumduman ang gitudlo no sa atong talahorong Santo Papa nga matud pa niya clean energy require renewable sources and responsible consumption. Ayan, no? So, mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ining kabuntuhon ug ako lang gyapon inyong alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acam. Naboy na padayon ta mahigala padayugdug ta mahigala sa ato ang katikisem, no? Kagahapon mga higala Pitsa 3 Martes nga sugdan na nato og pasabot mahigala kining kabahin ba sa I believe. Kana bitaw dili kay I believe the kining ang atong topic nga gibiyaan kagahapon gisugdan kagahapon mahigala kabahin na kini sa profession of faith, no, pagpadayag sa pagtuo. Gani atong nasabtan mahigala sigon sa atong gibat-bat kagahapon nga kana dayang moingon kita nga I believe nagpasabot kana nga imong gipadayag, no, sa walay kukatahap ang imo ugway pagduha-duha ang imong pagtuo sa Dios sa imong relihiyon. Unya kining maong pagpadayag nimo makatabang kini kanatong tanan, no, nganuman tungod kay kung kitang tanan mo padayag sa atong pagtuo sa walay kukatahap o pagduha-duha makatabang kini alang sa atong kanang kahiusahan for the unity ug mamahimo usab kining normative, sa manang normative mamahimo usab kining mga lagda o mayong sanglitanan nga atong masunod, no. Muna nga importante kaayo nga mopadayag jud ka sa imong pagtuo kung I believe na pakun miyo ka nga I believe you pledge yourself to what you believe, no, sa atong mga gitukuan. Unya sa sinugdan palangdaan matud pa sa atong gibat-bat kagahapon ang simbahan naning kamot na pagpasabot niini diha sa matud pa ang simbahanong ang apostolikanhon nga simbahan naning kamot nga mapadayag ang atong pagtuo, no, we believe, no, diha sa gitawag nato og minubo nga paagi. Ang importante mo guning summary ba mo nay gitawag nato og synopsis sa atong pagtuo nga mapadayag nato sa minubo nga paagi aron nga sayon kaayo kining mahinumduman ug sayon kaayo kini nga mapuy-an, no. Muna nga kita isip usa ka simbahan na particular kita kaayo kabahin ining gitawag natong profession of faith, no, kini bang pagpadayag nato sa atong pagtuo importante gyud kaayo kini, no, kining mopadayag ta sa atong pagtuo kining profession of faith kay nganuman mauday kini ang pagpaila kanato aron nga kita magkahiusa ug mamahimo usab kining lagda. So karong adlaw ato nga tan-awon kung unsa usab kining profession of faith or creed. Ang creed mga higala nagpasabot kini og pagtuo, I believe, no. Unya nahimo kining simbolo sa ato ang pagka-Kristiyanos, symbol sa atong Kristiyanos ang ato ang credo, no, credo, I believe kuning profession of faith, no. For example, kanang nahimo kining simbolo ug kaparte sa original nga butang nga gusto nga ipasabot sa simbahan, no, kining I believe, no. Nya nahimo kining simbolo nga angay gid nato nga kining puy-an, no. Isip credo, isip simbolo sa pagtuo makatabang kini aron masabtan nato ang ato ang gituuhan. Ikaduha, ang credo isip simbolo nagkahulugan usab og summary o minubo nga koleksyon sa mga butang nga angay natong hibaluan, no, summary, no. Unya matud pa isip simbolo ang credo nahimong usa ka pagpasabot sa kamatuuran sa pagtuo ug busa, no, ug busa nahimong pinakauna nga punto nga nahimo basihan sa katekisis o pagpanudlo, no. Kay ang ato ang mga higala, no, kinahanglan man gyud kitang manudlo, no, kay mo kan man lagi na, no, communitarian dimension sa pagtuo
Kaya matod palagi nadawat nato ang atong pagtuo dili lamang ato ra na adikta kung dili do na pud gyud nagpaambit na kanato. So muna gitawag natong pagpanudlo, gitawag og catechesis. O niya ang credo nahimong usa ka dako kaayong basihan nga diin atong gipadayag ang atong pagtuo. Kung palaluman nato ang pagsabot niini, ang profession of faith o ang pagpadayag sa pagtuo nahimong paagi aron mas sayon natong masabtan ang pagtuo sa Dios ug sayon usab kaayo ang pagpuyo niini sa atong kinabuhi, no? So introduction pa ta hingala ha. Sunod adlaw ato na nga hinay-hinayan gyud og tinagsatagsaon gyud nato ning credo aron gyud nga atong masabtan pag-ayo kay importante lagi ni kayo, no? Kay matud palagi mo kini mamahimong normative, no? Basihan sa pipila ka lagda sa atong pagtuo ug maghiusa usab kini kanato professing one faith, no? Sa to po one church, one people, one God ingon niya, no? Okay, no, adlaw karon nga Miyerkules pitsa 4 sa bulan sa kanang September, no? Gani nang kadlaw no higala nakadungog nako ni Jose Marichan ni kanta na siya og My idea of a perfect Christmas is to spend them with you. Oh, nindot ka ng kantahan, no? My idea of a perfect Christmas is to spend them with you. No, ato pa hapit ng Pasko mahigala. Karon kay Miyerkules man hala pangayoon natos mahal nga birhen nga unta, no, nga unta mahimong malipayon gihapon ang ato ang Pasko karong panahona, no? Kay kuan man taron kanang gitawag nato ga adla karon enhance karon ang panabang, no, karong adlaw, no, ato man nga gihinumduman karon ang Mother of Perpetual Help. Salamat og maayong mudto Pilipinas.